Karong ting-ulan gipahimangnuan sa Davao City Health Office ang katawhan kalabot dengue, labi pa nga ubaybay ang giilang dengue hotspot sa syudad. Atong saron ang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Siyam ka barangay sa Davao City ang giilang hotspot sa dengue sa unang 4 ka bulan karong tuiga. Busa sagunson ang anti-dengue campaign sa Tropical Diseases Unit sa Davao City Health Office, ilabina nga ulan-ulan na. 78 ka kaso sa dengue ang natala sa Davao City sa bulan sa Enero, 88 sa bulan sa Pebrero, 102 sa bulan sa Marso, ug 104 sa bulan sa Abril. Dayag nga pasaka ang ihap. Hinuon miubos kini sa Mayo bisan og partial pa ang ihap nga anaa sa 71. 5 usab ang natala nga namatay sa dengue sa Davao nga nagikan sa Panakan, Tibungko, Bunawan, Sasa ug 76 ASIR. Samtang siyam usab ang dengue hotspot barangays ug kini mao ang taloma poblasyon, Buhangin Proper, 76A, Deka Homes Takunan, Agdao, Panakan Poblasyon, Tibungko, Bagugaliera ug Maa. Sanglit sa gunson ang pag-ulan-ulan karon, gipaspasan sa Tropical Diseases Unit sa Davao City Health Office ang pagbisita sa mga barangay aron pahimangnuan ang katawhan. Gigamit na lang usab nila ang oportunidad nga moadto sa mga vaccination site aron pahinumduman ang katawhan nga dili lamang COVID-19 ang bantayan. Inay ang pakigbatok sa dengue nga delikado usab. Susihon ug sa matang butang nga pwede nga may tugan sa lamok. So kung wala'y kiti-kiti, wala tayo lamok. Alang sa mga lugar asa dunay daghang kaso sa dengue, girem mo pahigayon og fogging and misting ang buhatan, ilabina kung muhangyo ang mga apektadong barangay. Kung magkalintura gani, primerong adlaw hangtod sa ikalimang adlaw, magpa-examine tagdugo kay libre man na siya. Dengue NS1, namin gibutang diha, no? Nga dengue NS1. Para magbalo na to kung dengue pa o dili. Side ang kagamhanan nga mahadlok ang uban magpa-check up karong panahon na bunga sa pandemya apan kinahanglan gayud kuno nga dili pasagdan ang mga nasinati nga sintomas busa kinahanglan mo konsulta gayud sa doktor aron dili mo grabe ang sitwasyon. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio.